May gabi na tong tanan sa mga sagihapon ani nasab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. O sa kanunay ako maghinaot nga ang matag usa kanato madasigon kaayo nga mamati sa pulong sa Dios. Kita tanan nga mga Kristohanon nasayon na ta sa ato ang paglaom o ako maghinaot nga kanunay ang Dios maghatag og kalig-on sa ato ang pagtuo. Makabarog ta sa ato ang pagtuo, makalahutay ta sa hangtod sa pag-abot sa panahon. Ug ako manghinaot nga naa mo kanunay sa maayong kahimtang sulod sa inyong panimalay uban sa tibuok pamilya. Ug aniya nasab kita karon mamati nasab sa pulong sa Dios. Ug ako manghinaot nga mag-abri ang Dios sa tagsa-tagsa nato kasalabutan aron ang iyang balaan nga pulong mosulod kini sa atong hunahuna ug kasing-kasing ug ato ni mahimong gabayan sa atong kinabuhi sa matag adlaw samtang nagpaabot ta sa iyang pagbalik. Mao ning atong pagkinabuhi karon nga gikinahanglan nga ang tao mutuman yun sa balaod sa Dios. Kaya dili man gyud ta makabuhat kung dili ta makapamati. Kay unsaon man nato pagbuhat sa kabubuton sa Dios kung dili ta masayod. Ug mo na nga hinumduman nato sa akong paggawas nini aning sa YouTube o sa Facebook. Dili ninyo makita o nadungog nga nagdala ko og usa ka pundok nga kanang gitawag og relihiyon aning kalibutan. Ang gisangyaw sa mga apostoles sa unang panahon na sila pa buhi pa sila tong mga panahon na mao gihapon ning mensahe nga akong basahon. Iman nato na siya. Kining kasulatan mao ni magtudlo sa kamatuoran. Ug dili ginato ni usab, dili madugangan. Ug dili masaysay ni siya. Kay ang Dios wala maghatag ni bisan kinsa sa igong gahom aron pagsaysay sa mga maluluyon niyang mga buhat. Mao na nga ang tao ni igo lang gyud tang mamati, mutuo o mutuman. Mura nang atong gikinahanglan. Wala tay kasulti bahin aning kasulatan. Gikinahanglan lang ang hingpit nga pagpaubos. Mao na kung sama kanimo kanako nga ako nagabasa, nagatuo sa kasulatan o nagasunod aning tanan, managsama lang ta ang kabuluhanan nga maangkon mo ng pagsulod sa gingharian sa langit, kagiandam sa Dios. Kining mensahe sa maayong balita, kining gisangyaw sa mga apostoles, mao ni ang atong paglaom ug mao ni maghatod kanato ngadto sa kaluwasan. Muna nga nganong ang kasulatan nagasulti nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Kay walay laing angay ang buhaton sa tao. Mubasa lang ta. Mamati unya tumanon ug unsay atong nabasa ug unsay atong nabati. Dili pundok mo atong mapresentar ani. Sila mismo ang mga apostoles, wala sila nagpaila og pundok nga mao ni sila na sila'y tinuod. Ang kasulatan mo ay nagsaysay sa ilang mga buhat ug mao kini karon ang ilang mga buhat sa unang panahon. Gisulat ni siya aron magpadayon ang maong giboton hangtod pag-abot sa gitagal nga panahon. Wala na ilain nga ikadugang pa ni. Wala na ilain libro pa mga ikadugang ani. Ug walay tawo nga makasulti nga ako ang tinuod, kita ang tinuod. Usara ang tinuod kini lang ang kasulatan. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdagikan sa Dios ug mapuslanon pagtudlo sa kamatuoran. Kinira ang kamatuoran. Ug dili ni siya madugangan. Ug mo na nga magdugang ani mga nasulat, dugangan ang hampak sa ginsulat ani mga katalagman. Ug ang magkuha, kuhaan pod siya ang bahin sa bungas kahoy nga naghatag sa kinabuhi. Tanan kompleto ang tanan nga gipasabot sa kasulatan. Mao na nga ang tao kung magtuo makasabot ka gyud. Akong nakita sa kasulatan
Walay eskwelahan sa mga espirituhanong butang sumala diri sa nakasulat. Kay wala sila magtuon og mga dagko nga mga gitawag og mga universidad og bin gitawag sama ni ato makita sa kalibutan nga Bible school. Gisulti ko na kay mauna ang tinuod. Sila mga tinawag og mga pinili. Ang Dios mo ay naglamdag sa ilang hunahuna aron magsulti sila sa kamaturan. Wala sila. Mao na nga atong makita diri sa kalibutan lahi. Kay makita man nato diri nga ang mga tao dunay eskwelahan kanang gitawag nila og Bible school. Mao na nga sa ako nakita. Kini tanan mga gitawag og relihiyon. Kaya ang kasulatan nagsugo magin nga usisa. Sa akong pag-usisa, kanang mga tawhana na mauna usa na sa kanang nag-angkon sa ilang hunahuna nga apil sila ang pagsugo pagpanglakaw. Napanglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himuang tinunan ang tanang katawhan. Ang ilang hunahuna samtang nagbasa usa sila sa gisugo. Pero ang tinuod wala na sila labot. Kaya bisan ako sa una pagbasa na ko pirmiro naghuna-una ko nga apil ko gisugo paglakaw. Pero pag-abot sa panahon, nipadayag sa Dios, wala tay labot. Ang atuan na lang ani, musulti ka, mahimo tang saksi sa kasulatan. Kay sila ang nagasaksi, mo po nga musulti ta sa kamaturan ug unsa nasulat mo nang mahimo ta nga nagasaksi aning kasulatan ug maura po'y atong sisulti sa tinuod. Kung dili ta makadugang ani. Mo na nga nganong di mo kadungog nga nagpresentar ko og mga pundok ug unsa mga wala. Mo na makita ninyo nga naay Kristohanon maor na siyang kamaturan. Nga ang tanan nga mudawat aning mensahe sa maayong balita. Mo na nga mahimong Kristohanon ang tao. Kay pinaagi sa pagtuo magpuyo ang Dios, pinaagi sa iyang espiritu. Pinaagi sa pagtuo patikan ka sa Dios ang iyang katawhan. Patikan sa Espiritu Santo timaan nga kita iya na. Mao na ang kamaturan nga angayan natong mahibal-an. Og dili gina sa atong pagtuon sa atong kalibutanon nga pangisip dili ginato na makuha kining mga butang nga espirituhanon. Kay hingpit man gitudlo diri ang mga pamaagi nga angayan buhaton sa tao. Muna kumusukuhay ang tao ani. Ang Dios dili gyud mahimuot nato. Dili nato ni makuha sa kalibutanon nga pangisip nga kinaadman kay espirituhanon ni. Kay lahi ang kahibalo sa kalibutan ug ang kahibalo kaalam sa kalibutan ug ang kaalam nagikan sa Dios. Ug mao nang ang mga katawhan nga naghupot sa kaalam sa Dios mao ni sila ang nagasulti, nagasaysay sa tanan nga ilang na kita og ang pagpanulti nila sila minanduan sa Espiritu Santo. Muna sa human sa Pentecostes. Nga human sa Pentecostes nga nakita dito nga naay mga daw kalayo nga dila nga kalayo nga nanugnon sa matag usa kanila. Mao na to ang Espiritu Santo. Ug napuno sila sa Espiritu Santo ug nagsulti sa mensahe sa Dios. Ug gikan na to Pentecostes ug hantod karon mao gyapon ni siya. Dili na ni siya mausab. Mao na nga ang tao kung mutuo ani, mutuman, madawat ang patik nga Espiritu Santo, magpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu, mao na ang matuod nga katawhan sa Dios, mao na gitawag og Kristohanon. Ug mao na gipadayag sa kasulatan nga ang tanan nga mga Kristohanon o katawhan sa Dios uli tao nga nakaila bisan usa labi na tagagawas. Magkailahanay lang ang katawhan sa Dios pinaagi sa pagpanulti. Kay inigsulti sa usa, mulihok ang espiritu maura nga espiritu batio na makamatikon nga nagsulti ni og tinuod. Pero ang mga kalibutanon lahi. Kay inigbasa aning kasulatan pagkahuman ang mugawas baba lahi. O nga dili nimo sulod sa hunahuna sa mga magsasala o di manggilabot sa mga kasasala ang kaalam.
ug dili gid siya mosulod sa hunahuna sa mga bakakon. Mo na magsulti sila magpamatuod nga sila tinuod pero dili ang Biblia mo imo saksi katong ilang libro nga gigamit nga mao'y magsaksi nila. Pero ang tinuod ana, walay kapuslanan gina siya mga bahina. Sama na sa gisulti nako sa una nga kining kasulatan naghisgot ni siya sa mga umaabot nga kapanahonan. Nga nagdagan ang kapanahonan. Gikan diri sa Henesis ngadto sa gipadayag na tanan gihisgutan ang tanang kapanahonan. Og ang mga kapanahonan nga nagtukma sa atong kapanahonan karon niabot. Makita nato na. Kinsay makakita na kadto ra po mga katawhan sa Dios ang tanang magtotoo. Nga nahitabo sa atong kapanahonan kining mga gihisgutan diri. Og dunay mga panghitabo nga wala nato maabot nga dugay na nga nangahitabo. Mao na ang kanang kasaysayan mao na siya ang magsulti. Sama anang Babilonia nga giaghat sa Dios nga palibuton sa tibuok kalibutan. Mao na ang kasaysayan mo ay magpamatuod nga tatuman gina siya. Ug unsa man ang makita sa Babilonia, dito makita sa Babilonia ang mga tao, ang mga Diyos-Diyos nga binuhat sa kahoy, plata, bronze ug bato. Mga Diyos-Diyos nga gikadlukan sa wala magtuo sa Dios. Hadlok man sila na kay gitawag man nilang mga santo, gitawag na nila og sagrado. Mao na ang ilang pangisip. Kung mo nag-ingon ang kasulatan nga ayaw ko mo pagsundog sa mga Dios, inikakita nila sa ilang mga Diyos nga pasaanon og iprosesyon. O sa dihang kini pagasimbahon. Mao na iprosesyon ang ilang mga Diyos sa Babilonia. Mao na giaghat sa Dios nga molibot sa tibuok kalibutan. Umaw na niabot din sa ato ang nasod din sa Pilipinas atong 1521. Umaw na kanang gidala nila nga kanang iprosesyon mao na siya. O karon mao ni naghari sa tibuok kalibutan kanang iprosesyon mao na siya. Kay gitagaan na sa Dios og gahom nga mao'y magdumala sa magkatawhan sa tanan. Tumala sa kasulatan. Dito na nagikan ang nubo kununusor. Kay sinubo do kunusor dunay gihatag sa Dios nga gahom aron pagdumala sa tanan katawan ug mga mananap. Ug hasta ang nagsunod niya nga mga sumusunod niya nga mga hari kay moabot man mamatay man to sila pagsunod magdagan ang panahon. Mao na katong nainigawas nga mga mapasipalahon nga nagsulti og bakak batok sa halangdon. Mao na gipasabot. Mao na nga paglibot ana tibuok kalibutan. Mao na makita niyo ang mga pagtulunan dili na makita sa kasulatan. Unya mo pamatuod nga pamatud-an nga ni baro nga mao na gitukod ni Kristo. Pero ang kasulatan dili ginas. Pero nganong nahitabo na siya. Diha nimo makita ang gahom sa Dios nga dili gyud matukib sa tao. Mao na mga tao nga gigamhan ana magpataka na lang na silang sulti kutob abuton silang hunahuna. Kung mo nagiingon din sa kasulatan kanang gisulti ni Jeremias nga nagsangyaw sila sa ilang kabubutong wala ko sila sugua. Mo na makita nimo o kanang naa sa gipadayag nga ang nakita mong babae nga naglingkod sa mao ang kanang tubig mo na siya ang nakita mong tubig. Ang nakita mong tubig mao ang kanang nagkalaing-laing nasod sa kalibutan, mga bulok, panit ug mga sinultihan. Ug ang nakita mong babae nga naglingkod mao ang nagbando sa tanang hari sa kalibutan. Mao ni siya ang hari gina siya tibuok kalibutan. Kay muyukbo gid ang tanang hari ana nila. Kunya ka nag-iingon nga diri sa kalibutan ayaw niyo tawag bisan kinsa nga amahan. Dili na sila mutuo. Gamitan na ang mga filosofiya. Mao nang ilang gitun-an og maayo ang mga filosofiya. Wa na sila kasabot sa ilang gibuhat. Dili na magamit atubangan sa Dios. Mao nagdaghan kay mga tarungan, daghan kay libro nga unti kay uting kayon. Pero ang tinuod, usa ra ka libro
inirang kasulatan dili na gini siya mausab. Mao na sa ako ang nakita ning mga kanang mga nag-usa sa inana mga tawhana. Ila din uting kayon kining Biblia o kinsay imprimatur. Mao na fake na imo kan mo na ilang isulti. Pulos binuang ang nakatunan na. Mao na nga magpadayon na sa hantod pag-abot sa gitagal nga panahon. Mao gini maghari sa tibuok kalibutan. Mao na makita niyo sa tanan bisan asa i-prosesyon. Doon na sila mga tulumanon sa mauna nga bulan magprosesyon. Unya gisultin rin nga kung mag-ampo mo ayaw mo balik-balik pag-ampo sama sa mga dili magtotoo nga mag-ampo sila mga taga sa pag-ampo kay nagtuo sila dunggon sila sa Dios. Mao na ang magbuhat Babylonia na sila. Dili man ni masayop ang kasulatan. O mao na nga kanang kasaysayan. Mao na pamatuod nga niabot na diri ug ang ilang pagtulunan mao na nya pagkahuman sila ra punoy nagbuhat diha sa history nga tinukod kuno ni Kristo. Kay makabuot man sila kay naa man nila ang gahom. Kay ang tanan nga mga pareha na mga writer dili man na ma-expose kun dili na mag-agi sa ilang obserbasyon. Mag-agi na sila kay sila man ang hawd. O wala mahitabo gina siya. Muna kita mo iyon ta nga napatay daghan ikatarungan din sa kasulatan. Pareha nang sa unang sa Roma o. Kaning sa Roma 1:18 nga wala na sila ikapangatarungan. Kini sa Roma mo nito ako masahon ni sa Roma o. Nga wala na tay ikapangatarungan bahin sa Dios bisag unsa wala tay ikapangatarungan ani mga bahina. Ngay gipakita sa Dios mo ni ang atong mabasa. Atong mabasa ni diri sa Roma 18. Roma 1:18. Tanawa og unsay sala sa katawhan. Bisan dito sa Exodo nagasulti dito nga ayaw mo pagbuhat o mga larawan sama sa dagway sa babae ug sa lalaki. Kay ka nagigahin ko na aron simbahon sa tanang katawhan sa kalibutan. Mo na nga tibuok kalibutan mo ni naghari nagsimba gid sila na. Mo na nga daghan kay mga filosofiya. Dili magamit ang filosopo sa atubangan sa Dios. Kana mayon sila nga nagpasalamat sa Roma kay nasangyaw ang inyong pagtuo. Ang pagtuo man adtong mga tao sa unang nidawat anang maayong balita. Nga napahibalo nga daanay taga Roma nakadawat sa maayong balita. Ang ilang pagtuo nga nituo sila sa ebanghelyo. Dili man nasangyaw ang inyong pagtulunan. Karon gisangyaw ang ilang pagtulunan mao na tibuok kalibutan. Tanawan ang ilang gipanudlo makita ba diyan ang daghan kay nakalain-lain ug gipangitaon sa Biblia. Wala ang katarungan, dili mabasa pero masabot. Unya gibasa ingnon ka nagbasa ka wa ka kasabot. Mao na dako kay sala sa tao. Ang sala sa katawhan mao ni giingon o. Gipadayag sa Dios. Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios. Batok sa tanang pagkadili Diyoson ug pagkadautan sa mga tao nga nagsanta sa kamatuoran pinaagi sa mangil-an nga pagkinabuhi. Unsa man mangil-an nga pagkinabuhi? Mo nang wala ti karon. Kay unsay nasayran mahitungod kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios. Wala matago gikan sa mga tao. Kay ang Dios gayud maoy nagpadayag niini ngadto kanila. Kani tanan ang kasulatan gipadayag ang tanan. Nga wala nay. Sukad nabuhat sa Dios ang kalibutan, tin-aw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya nga mao ang iyang paggahom ug ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa wala na sila ikapangatarungan. Mo na bisan unsa nimo filosofiya wala gid ikapangatarungan pareha ng mga buhatan na pareha niya. Nahibalo sila sa Dios apan wala nila siya pasidung nahibalo sila sa Dios. Apan wala sila magpasidungog kaniya ingon nga Dios og nagpasalamat kaniya. Unsa may nabuhat nila? Nahibalo sila sa Dios apan wala sila niya pasidunggi
kaniya ingon nga Dios og nagpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga gihuna-huna pulos binuang o gingit-ngitan ang ilang mga salabutan. Muna dili na magamit sa mga filosofiya. Mato nila maalam sila apan mga buang-buang di ay. Imbis mayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, maoy-noy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tao. Mao na siya nga ngano makita nimo na nga karon mo hari gina tibuok kalibutan kanang iprosesyon, mao na siya ang kamaturan. Walay makadinay ana gawas sa mga tao nga nagtuon anang filosofiya pero di gyud magamit atubangan sa Dios. Kaya ang kasulatan dili gini siya masayop. Mao na nga ang mga katawhan sa Dios nga mobasa ani pagkakitaan na nga gilad nga buhat na mugawas gina siya ditso. Sama nako pagbasa nako primero pagkakita nako kanilang Mateo gikan aning Mateo kanang usa ka libro ni Mateo. Unya hangtod ni pagkatao ni Kristo nga Disyembre 25. Mabasa ba din na sa kasulatan? Sige, ang Ginoo ilang gikuan og pizza o bulan nga adlaw na tawhan. Munang ilang gikuan nga sa ulugon birthday. Pero ang tinuod din sa kasulatan, ang nagsaulog lang og adlaw katawhan si Herodes lang og si Paraon. Mao na nga pag adlaw ng katawhan si ni Herodes, mao ti si Juan magbubunya giputlan og liog. Og sa panahon pag adlaw na tawhan ni Paraon, gipapatay po to niyang katong tigtagay og binog. Mao ni makita nato diri sa kasulatan. Walay katawhan sa Dios nga nagsaulog og adlaw na tawhan. Ang mga tao lang nga wala magtuo og Dios. Mao na nga ang ilang imbento nagbutang sila og bulan og pizza nga mao na tao. Unya, diha nimo makita ang ilang paghari sa tibuok kalibutan kay pag-abot sa panahon nga sa ulogo na tibuok kalibutan ang nagdawat ana. Mao na matuman nagitagaan na og gahom. Kadtong gahom nga gihatag sa Dios ngadto ni Nabucodonosor nga ang Dios mo ay naghatag kanimo gahom. Dungog, kadungganan. Aron ikaw may magdumala sa mga tao, sa tanan. Unya katong gahoma didto sa magsunod, gahom gihapon to maura na ang gahoma. Hangtod pag-abot sa panahon nga kanang naay mga pasipalahon mao na tong gihisgutan. Katong gitawag nga mga pasipalahon nagsulti og mga dili mo ay nasulat sa kasulatan, mao to gihisgutan. Nga mao to maghari o mao to gisugo paglibot sa tibuok kalibutan. Mao na makita nimo ang pagtulunan ulos pasipala. Dili makita sa kasulatan pero makita sa kasaysayan. Mao na atong angayan nga mahibaluan. Kay kadang giingon sa kasulatan nga walay tinabunan nga dili maabrihan o walay sikreto nga dili mabutyag. Mo na sama kanako pagbasa nako. Tinaw kayo ang kasulatan dili gid masayon. Ug mao na ang katawhan sa Dios. Gisultihan nga kun unsa ang akong gisulti kaniyo nga kamuroy nakabati kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Mao na nga walay sikreto nga walay tinakuban nga dili mabrihan ug walay sikreto nga dili mabutyag. Kay kini tinuod wala tago na sa tao. Mao na ang mga tao nga nagsunod ana karon. Kanang giingon sa kasulatan sa Roma nga saksi ako nga mainiton kay sila sa pag-alagad sa Dios. Apan wala sila masayon sa balik ko basahon ako ni sa Roma. Saksi ako. Roma 10. Muni atong mabasa. Kini tanan makita nimo na kung ikaw doon na kay pagtuo pero dili ka magtuo. Ang magpadayon jud ka kay ang dili mo tuo di man jud makasabot. Bisang magtanaw di makakita, bisang mamati di makadungog. Kay butahan sa Dios ang salabutan kung dili ka mo tuo. O mo ni Roma 10:2. Kay saksi ako nga mainiton kay sila sa pag-alagad sa Dios.
Apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo. Kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa mga tao, gigamit hinuon nila ang ilang kaugalingong paagi o wala sila mosunod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao. Mao na makita nimo ang ilang mga sakripisyo. Ug mo giingon ni Kristo nga pagkaalaot yung mga eskriba o mga parisiyo kanang magtutudlo sa balaod. Nagpapasaan mo sa mga tao bugat nga palasaanon. Apan kamo dili mo tabang bisan pag inyong tulo. Kanang ilang gisugo nga sakripisyo dili man na sila buhat ana. Gipabuhat lang nila sa mga tao. Mo na mainiton kay pagkuan makita nako tag-adlawon mga unsa na makita. Kana ako lang nang gisulti kay mao na tinuod dili man no pagpanghilabot og alang po ni sa tanang katawhan sa Dios. Ug mo nangangano nga makita ninyo diri nga ang akong gipangbasa mao na ang kamatuoran. Ug ang kasulatan dili gini siya masayop. Mao na nga mao ni nagtigom sa iyang katawhan. Mao na nga sama kanimo makabati kani kung ikaw iya sa Dios. Mahinangop ka ani. Ug mo nag-ingon sa kasulatan nga ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. Mo nang magawas ka pag kahibalo nimo sa kamatuoran. Mo na niingon si Kristo nga masayod kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran mo ay maghatag kaniyo kagawasan. Sama aning natago sa tao. Kay ang kasulatan dayag kayo. Gipadayag sa Dios ang pagkadautan sa mga tao. Pinaagi sa mga pagkinabuhing mangilan nga kinabuhi. Pareha nang kanang isayaw-sayaw na man gihapon na sa kasulatan nga kanang isayaw-sayaw ana pagkahuman mahagbong po dito na diri sa kasulatan. Mo na nga pagkita nako nga ang kasulatan dili gid masayo. Daghan kayo mga pagtulunan nga wala diri. Unya mo ingon nga sila ang tinuod ug sila ang tinukod. Yun na naman kay dili man ko naghiskot anang mga uban nga kanang mga tao nga akong naatubang mao na akong gi bot ipasabot nga mao akong hiskutan. Unya wala na himo lang bugal-bugalan. Mo na ako nakita. Mo na tin-aw kayo. Ang babae nga nagkanig sa gipadayag, baliko na ko basa sa gipadayag. Kay mao magini ang naghari sa tibuok kalibutan. Mo ni ang atong mabasa diri sa 17 sa gipadayag. 17. Mo ni ang atong mabasa oh. Disisiti sa pinadayag 17-18 mo ni ang atong mabasa. Mo na 17-18. Gipadayag 17 kapitulo 17 bersikulo 18 siya. Mingon usab ang anghel kanako, ang nakita mong tubig di naglingkod ang babae. Mao ang nagkalain-laing kanasuran, katawhan, bulok, sa pamanit og sinultihan. Katawhan nakita mong tubig ang tanan. Ang nakita mong tubig di naglingkod ang babae mao ang nagkalain-laing kanasuran, katawhan, bulok, sa pamanit og sinultihan. Sa 18 sa 15 man sa 18 ang nakita mong babae mao ang dakong syudad nga nagmando sa mga hari sa kalibutan. Kini mo ni siya. Naghari sa tibuok kalibutan kay ang nakita mong tubig mao ang nagkalain-laing kanasuran, pinulungan og sinultihan, pamanit. Ang nakita mong babae mao ang dakong syudad nga nagmando sa mga hari sa kalibutan. Kanang mabili mo na gingalan. Kung sa may gingalan ana. Babae ang ngalan mo nang ang nakita mong babae mao ang dakong syudad nga nagmando sa mga hari sa kalibutan kay muyukbo ang tanang hari ana. Kanang giingon ni Kristo nga diri sa kalibutan ayaw niyo tawga si bisan kinsa nga amahan. Kay usa ra inyong amahan nga tuwa sa langit. Mutuo ba sila ana?
mo nang naay gitawag nilang papa. Katumanan na siya tanan dili gid mahitabo nga mosayop ang kasulatan. Mo ni angayan nga dako kayo nga hatagan og pagtagat sa mga tao. Pero kana mga tao nga nagasulti din ha kutob sa abuton sa ilang hunahuna. Nakapasipala na sila diri mo nang kadtong mapasipalahon mo na nilang mga pagpanulti. Ug mao na ang kasulatan nagaingon nga ang tao mapasaylo sa bisan unsa nga sulting dautan o buhat nga dautan. Apan ang magsulting dautan batok sa Espiritu Santo dili mapasaylo. Ang tao mapasaylo batok sa pagsulting batok sa dautan sa anak sa tao. Apan ang magsulting dautan batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo karon o bisan kanusa. Mao na imong makita. Nagikan sa lain nga pundok unya pagkahuman na usa sa tan-awa ang mga sinultihan. Bisag unsa na lang ang mga panulti. Nganong hitabo man na siya, gahom na sa Dios. Gagihatag ang mga tawana. Mao na nga ang mga tao maminaw nila, kinsa man maminaw. Katong tanang wala masulat sa libro sa kinabuhi. Ingon ana ang angayan natong masayran. Nikatap na sila sa tibuok kalibutan kay mao gini naghari. Ug mao ni nga ang katawhan sa Dios kung makabati sa mensahe mao tong mamata mabuka ang salabutan. Mao tong masunod. Ug mahimo na lang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Sa unsang paagi pinaagi aning maayong balita. Kay mao ni ang nagtawag og nagtigom sa iyang katawhan. Ug mao na mailhan. Kay ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. Pero kana dili gid sila motuo. Mao nag-ingon ni Kristo mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Mao na mosupak diri. Mao na nga sa sige na kong basa nga makita na kong supak. Mao na makita diha sa ikaduhang Timoteo. Kini sa ikaduhang Timoteo nga mao ni nagpamatuod nga kanang mga tawhanan nga nagasupak mao na sila. Wala na sila giuyunan ani kasulatan. Ug mao ni atong mabasa diri sa ikaduhang Timoteo. Wala na sila uyunan aning kasulatan ang ila pulo supak. Ug mao nang katawhan sa Dios gitudluan o gipasidan-an. Mao ni paminaw na to ni ang pasidaan diri. Kaning sa ikaduhang Timoteo kaning sa 2. Mao ni nga itong mabasa. Ikaduhang Timoteo 2:22. Paminawan nig maayo kay masabtan gini. Tuho Mao ni gisulti. Likay ang mga daotang butang nga gusto kayong himuon sa mga batanon. Tinguha inon ang pagkamatarong, pagtuo, gugma, o pakigdait uban ni adtong maputli o kasing-kasing nga nagsangpit sa Ginoo. Balikon ako, likay ang mga daotang butang nga gusto kayong himuon sa mga batanon. Tinguha hinuon ang pagkamatarong, pagtuo, gugma, o pakigdait uban ni adtong maputli o kasing-kasing nga nagsangpit sa Ginoo. Likay usab ang binuang o walay pulos nga mga pagpakiglantugi. Nasayod ka nga musangpot lamang kini sa panag-away. Tinuod man na mag-away. Para makita rin sa na magsinumbagay, magbinunalay ni sila ba? Munang likay usab ang binuang nga walay pulos nga pagkiglantugi. Nasayod ka musangpot lamang kini sa panag-away. Muni sa 24, ang sulugoon sa Ginoo, kinahanglan dili mangaway, kinahanglan maluluyon siya sa tanan, maayong nga magtutudlo o mapailubon. Malumo siya kung magmaymay sa mga misupak kaniya. Muni gitudlo sa katawhan sa Dios. Tingalig hatagan sila sa Dios ug higayon sa paghinulsol o masayod sa kamatuoran. Kay kana sila nagsupak, wala gina masayod sa kamatuoran, gigamhan na sila. O mahibalik unya sila sa mga pangisip. Nagpasabot nga kanang magasupak ani wala na sa may pangisip. O gitagaan ug higayon sa Dios nga basig hatagan sila sa Dios ug higayon sa paghinulsol ug masayod sa kamatuoran.
og mahibalik unya sila sa maayong pag-isip og makaikya sa bitik sa yawa nga midakop og miulipon kanila. Mao nang wala na sila uyunan aning kasulatan. Mao nang ang tao kung makat-on kag maayo sama nimo nga ikaw namati unya mauni sundon lagi ni ang kasulatan. Wala gyud kay angay kabalakan kung ang imong pagtuo na atanan diri. Masulti po ni mabuhat mo nimo ni kaning akong gibuhat kay mao ni gibuhaton sa katawhan sa Dios. Ang gisulti ko kaninyo nga kamo rin nakabati kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Ug mo na sa ikaduhang Korinto nga nagpamatuod tungod sa pagtuo. Ikaduhang Korinto mo ni ang atong mabasa. Ikaduhang Korinto. Ikaduhang Korinto. Muni ang atong mabasa sa ikaduhang Korinto. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 4, versikulo 13. Kay nag-ingon ang kasulatan, ang gisulti ko kaninyo nga kamuray nakabati, kinahanglang ibalita ninyo ngadto sa uban. Ug ang kasulatan nag-ingon, 4:13 sa ikaduhang Korinto. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo misulti usab kami tungod kay mituo man kami. O sama sa diwa sa pagtuo misulti pud ko tungod kay nagatuo man ko. O mao na ang ipabuhat sa Dios sa iyang katawhan. Tumanon, bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa nahisulat. Kay ang tanan nga gihatagan sa Dios og pagtuo pasultihon kagyud sa kamatuoran. Kanang pagsulti dili na gikan sa tawo nga awtoridad nga duna kay diploma nga imong ipamatuod nga ikaw gisugo. Kana iya na sa kalibutan. Pero ang espiritu, ang gisulti ko ninyo nga kamo rin nakabati kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Ug mo ni ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo misulti usab kami tungod kay mituo man kami. O sa sama sa nga diwa sa pagtuo, misulti pud ko tungod kay mituo man ko. Ug mao po na kung ikaw dunay pagtuo, musulti pud ka sa kamatuoran tungod kay nituo ka man. Mao na ang kamatuoran nga angayan huptan sa tao. Mao na nga matmuni nga dili matunto sa lipat-lipat sa tawhan ug kaalam. Kanang ingon ni kabilin-bilin no. Mo man lagi kabilin-bilin, makita nimo nang ilang kabilin-bilin nga iprosesyon. Nga gisultihan ang katawhan sa Dios. Kini murag mabalik-balik na ko ni siya pero ngano nga importante nga mabalik ni siya. Kay importante kay ni mahinungdanon kay ni sa tanang tao aron mapukaw ang salabutan o masayon sa kamatuoran o makinabuhi ang tinuod nga pagkinabuhi sumala sa nasulat. Kini sa Kolosas nagipasabot diri nga tinaw kay ni siya ang katawhan sa Dios gipasidan-an nga Kolosas 2:8 busa matguni nga dili kamo matunto sa malipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao o gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili di gikan ni Kristo. Mao ni siya ang kabilin-bilin unya mo'y naghari sa kalibutan. Kanang kabilin-bilin mo nakita ng mga kabilin-bilin karon mo na kanang giprosesyon kana maunang pagtulunan nga gikabilin-bilin adtong Babilonia nga naglibot sa tibuok kalibutan og mao na nagpabilin hangtod karon og mao na naghari sa kalibutan kay gitagaan na sa Dios og gahom. Mao na ang mga tawo nga nakapasipala ani mao na masulti sila wala na sila kasabot ilang ipanulti. Mao na bisang magbasa sila sa kasulatan dili na sa kasabot. Ngit-ngita naman lang sa labutan ana. Unya ikaw nga mabasa ka kasulatan, ingnon ka nga husto ang imong gibasa pero wala ka kasabot. Kaya ang ilang pagbasa magud ani dili na nila tuhuan ang nabasa. Ang ilang hunahuna to sa sulod. Mao na nahitabo tungod kay nakapasipala sila ani. Mao na kung ikaw karon nga namati ani
Kung imuha ning tuhuan, mao na ang kasulatan sa 18:4 sa gipadayag. Gawas kamo katawhan ko bulag kamo kaniya. Aron dili kamo mahiapil sa silot nga ipamtang ko kaniya. Kay pag-abot sa panahon na kuno na ang tanang bakakon ang nagsimba og mga Diyos ug ang tanang bakakon itambog sa linaw nga kalay ug asupre nga maong ikaduhang kamatayon. Mag-uban man ginang Diyos og mga kanang bakak kay mo pabarog man gina sila ditinon nga kanang kontra man gina sa Dios. Muna dili sila mo tuog badlong hubaron nila ang angay silang gusto mo nang wa man mo na simbaha ang gilarawanan man mong simbahan. Tukma kayo ang kasulatan dili gid masayon. Kay dili man sila mo tuog badlong hubaron nila balaod mo hubad. Wa na mo na simbaha ang kanang gilarawanan ang gilarawan ana mo gisimba. Mo na hubaron ipaangay silang gusto. Kunya dili man sila mo tuog badlong mo na sige padayag nga naggipadayag dito 9. Dili man mo tuog badlong o sige buhat nagpadayon sila simba sa mga demonyo, sa mga Dios nga kahoy, plata, bronze ug bato nga dili makakita, dili makakita, dili makalakaw. Muna. Pero basahon na sa mga tao nga ilang kaatbang pulos bugal-bugal. Ako so nagibasa na ko na sa ilang atubangan. Wa ka kasabot katawhan ka. Ingnon ka wa man kay grado mo nang di ka kasabot ana. Ingon ana ng mga lingla sa mga tao nga nalimbungan. Nalimbungan Pero kinahanglan ang katawhan sa Dios nga mapailubon kay tingali hatagan sila sa Dios ug higayon sa paghinulsol ug masayon sa kamatuoran. Unsa kamatuoran kining nasulat. Kaya lang gituhuan kana mangwa masulat. O mahibalik unya sila sa maing pangisip o makaikya sa bitik sa yawa nga midakop o miuluypon kanila. Muna ang naghari sa tibuok kalibutan. Muna nga ang kasulatan dili gid ni masayop. Timan-an gyud nato na. Muna nag-ingon ang kasulatan nga ang gisulti kuno ayaw kahadlok sa mopatay sa lawas. Kadloki ang Dios nga human patay sa lawas. Mulaglag sa kalag ngadto sa impierno. Muna gikinahanglan ang tawo mosulti gyud ka. Ug unsa ang kamatuoran. Muna ang gikinahanglan nga masayod ang tanang tawo sa tibuok kalibutan. Muna pagkahibalo na ana mga tawo aron masayod ang tanang tawo, moto ang katawhan sa Dios. Ini kabati sa mensahe. Kanag-ingon ni Kristo nga ako adunay mga karniro nga wala masakop nining turila. Kung makabati sila sa akong tingog, musunod sila kanako ug mahimo na silang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Mao ni kining mensahe. Mao ni magatawag siyang katawhan, nagtigom o mahiusa na mahimo ng usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Og tig-atiman sa tong kalag mo ni siya. Mo ni nga kung ikaw nagatuo o nagabasa ani nagatuo, magpuyo ng Espiritu Santo sa matag usa ka magtutuo. Ug mao ni tigbalantay og tig-atiman sa atong kalag. Kining gahom kaning Espiritu Santo. Pero ang mga nasayo data ang kasulatan nagapadayag. Tinaw kayo nga gipakita, gipadayag sa Dios ang pagkasala sa tao o pagkadautan sa tao nga nagsanta sa kamatuoran. Namatod nila, maalam sila apan mga buang-buang di ay. Imbisibahon nila ang Dios nga way kamatayon, gisimbahin noon ang mga larawan sa masadagway sa tao. Dili ni magamitan og bisan unsa nga pangatarungan mo tong matmuni nga dili mo matunto ang lipat-lipat sa tawanong kaalam. Mao nang ang mga kalibutanon pagkadungog anang ina ng mga sulti kay daygon magina sila sa kalibutan, maglukso-lukso niya wag na sila nasayran. Naglukso-lukso siyagit pakpak. Ingon ana ang akong makita. Diri aktual kita ko na diri sa tagom. Sa una pang panahon. Muna ako nakita. Pero atong mga panahon na wala pa ko makabasa ni wala pa ko masayon. Pero sa ako nakita, di ko makatuo, nakaingon ko nga mato nila nakaila sa Dios pero ang ako nakita ngilad kayo.
Mo na kanang pagilantugi ang hunahuna na nila. Gusto sila paminahon. Gusto sila paminahon. Maunang nahimo na lang dako kayong negosyo ang YouTube karon. Mo na ako nakita. Mo na nga ako nagsulti diri pinaagi aning mga teknolohiya nga kamong nakabatian ni ako naghangyo nga i-share niyo ngadto sa inyong mga kaila. Kaysa ingon ana lang nga pamaagi. Nakatabang na ang matag usa kanato, nakatabang na sa pagsangyaw aning mensahe sa maayong balita. Kay ini kabati nila ani kung ang katawhan sa Dios mo ni giingon nga ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. Mao na nga pinaagi ani, mao na nagtigo magtawag, mao na nga i-share niyo ngadto sa tanan yung mga kaila. Igsoon ginikanan parente ug kanang mga suod niyo gala nga bisan asa pa na nga dapit sa suok sa kalibutan kay makita maning mga teknolohiya karon abot sa kinatumyan sa kalibutan. Kay kini mo ni gimbutan sa Dios. Mao na nga ang pulong sa Dios moabot na ni sa kinatumyan sa kalibutan. Pero unsa may gisulti ni na niabot ba nituo ba sila nilaan wa ba sila kadungog? Nakadungog sila. Niabot sa kinatumyan sa kalibutan ang ilang motingog. Apan dili mo to. Niingon si Ses, daghan dili mo to sa may balita. Daghan dili mo dawatan niya mo nang paminaw nila ang kanang dili tinuod kanang mga himo nga mga istorya. Daghan kay mahimo sama natubang nako na sila. Usa ka mga butang nga ilang ihimo-himong istorya. Unya inig paminaw nako dito sa lain lahi na pud nga istorya niya mao ra gihapon ang butang nga giskutan. Ingon na sila. Maghulamay lang na silang kanang ilang kaugalingong pulong mo ni gisulti diri sa Jeremias oh. Tukma kay na kanang gisulti sa Jeremias nga Isaiah, Jeremias. Kani sa Jeremias 23. Tukma kayo na. Ug mao ni atong mabasa oh. Jeremias 23. Muna nga itong mabasa. Ang Ginoong labing gamhanan nag-ingon sa katawhan sa Jerusalem. Ayaw ka mo pamati sa isulti sa mga propeta kay bakak ang ilang gipatuhan kaninyo. O kawang lamang ang inyong paglaom. Ang ilang gipatuo kaninyo bunga lamang sa ilang hunahuna og dili gikan kanako. Mao na sila kini mao nang gisiskutan. Ang mga tao nga nagdumili sa pagpamati kanako, ang nagdumili sa akong mga pulong, gipunayan nila sulti nga walay dautan madangat kanila. Mao nang gipunayan nagsulti ang mga bakak nga wala masulat sa kasulatan. Og gingnan usab nila ang tanang gahig ulo nga walay katalagman nga moabot kanila. Giingnan ko ang katawhan, walay usa niining mga propetaha nga nasayod sa mga hunahuna sa Ginoo o wala kanilay nakabati o nakasabot sa iyang gisulti o nagtagad sa iyang mga gipamulong. Muni ang kasuko sama sa bagyo nga kusog mo kaayo nga mo hapak sa ulo sa dautan, dili kini mohunong hangtod nga mahuman niya ang buot niyang buhaton. Sa umaabot nga mga adlaw, masabtan ra ni kini ninyo pag-ayo. Ang Ginoo nag-ingon, wala ko sugua kini mga propeta apan nanglakaw sila. Wala ako maghatag sa mensahe kanila gikan sa akong mga Ang Ginoo nag-ingon, wala ko sugua kini mga propeta apan nanglakaw sila. Wala ako maghatag og mensahe kanila apan sa akong ngalan naghimo gihapon sila og propesya. Kung nasayod pa sila sa akong mga hunahuna, ang ila untang isangyaw ngadto sa akong katawhan, mao ang akong pulong aron mapahunong sila. Mapahunong nila ang katawhan sa pagkinabuhig dautan o pagbuhat sa mga butang
nga sa lawayon. Muna matud nila maalam sila. Muna ilang gisangyaw. Unya muna inigbasa. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw may balita bunyagi sa muna. Muna nang lakaw mi. Muna yung mga tao nga wala apil sa sugo nga nang lakaw unya ang ilang mga pagtulon dili mao. Muna timan-an nato. Maghulamay ni sila sa ilang mga pulong. Kay parehaan ng maayo kay manulti, gidayeg na nila. Unya doon mga sulti ato nga iyang gamiton to i-apply pod pag-atake sa mga tao nga katong nalimbungan pod. Pero hinumduman nato ang kasulatan nga nagaingon. Ang nanglimbong ug ang gilibungan ubos sa pagbuot sa Dios. Mao nay mahitabo. Kay ang tanan dagan sa kapanahonan o mga kinabuhi sa tao, tanan gibutan na sa Dios. Muna ang malimbungan ug ang nanglimbong kana uban sa gahom o pagbuot sa Dios. Muna nga dili ka makatugkad o dili nimo matugkad ang gahom sa Dios bisag unsaon nimo gituluan ang tao nga kinahanglan ang hingpit nga pagpaubos. Man mao na hinungdan nga nganong nga gitudluan ang katawhan sa Dios sa tanan nga pamaagi nga maangay masulod sa katawhan. Mo na nga ang kung ikaw nagatuo dito na mabuka ang imong salabutan mo na makasulti ka na muyo ko uy lahi man ang ilang gisulti sa diri sa kasulatan dito na ka makasabot mo na nakasabot na ka mubulag yun ka kaya ang kamatuoran mo may maghatag kanimo kagawasan magawas yun ka kunya masayod ka na dito maminaw ka mahibulong ka lahi lagi ang ilang gipanulti mo na nagsangyaw ako ni sila sugua mo ni giingon ni Kristo alaot ka mo mga magtutudlo sa balaod o kamo mga parisiyo mulawig ka mo sa kadagatan o baktason ang kayutaan aron pagkabig sa og tao og sa dihang nakabig na gihimo niyong angayan nga maimpierno labaw pa kaninyo kay ilang gipa buhat ana nga kanang buhat nga dili sila mo buhat mo na makita nimo ang ubang mga tao nga sobra na limbungan ana makita nimo na ay magpalansang sa cross ako sa una bata pa ko ana nagtan-aw makaingon ko tinuod ba ka nang inana tinuod nabasa na sa kasulatan pero walay mga Kristohanon nga nagabuhat ana mo ni mga buhat sa mga tao nga usa gyapon nga saksi ako nga mainiton kay sa pag-alagad siya tungod nagpalansang sa krus kay ang iyang hunahuna purti niyang huguta ang pagtuo mo na kanang naipanultihon bisan akong maigsuon musulti nako nga maluwas man tatib depende man sa pagtuo depende sa gidak-on sa iyong pagtuo ingko tinuod na depende sa gidak-on sa iyong pagtuo husto na siya. Pero ang tinuod yun nga, depende din ha. Nagdepende ang imong pagtuo kung mao ba ang ginasulat. Kaya basin og nalimbungan ka. Tinuod na, gikinalan ang pagtuo. Pero nga nung naidepende. Sa gisulti, kanang magsulti anang nga depende, wala na sila kasabot sa ilang ipanulti. Wala na sila masayod. Muna nasama na ko nga nagbasa man ko, kung nagatuo mo ko sa kasulatan, mo nang akong tubagon sila. Depende, tinuod ng depende sa pagtuo nimo kung natunong ba imong pagtuo. Kaya Roma 10:2, kay saksi ako nga mainiton kaisil sa pag-alagad sa Dios. Apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuon nga kahibalo. Kaya wala man sila masaya sa paagi sa Dios paghimong matarong sa tao, gigamit hinuon nila ang paagi ilang kaugalingong paagi ug wala mosun sa paagi sa Dios. Unsa may ilang mga paagi, matod nila maalam sila pero mga buang-buang day. Imbis simbahon nila ang Dios nga walay kamatayon mo ilang gisimba ang larawan sama sa dagway sa tao.
Mao na siya nga ngano nga dili matukib ang gahom sa Dios. Mo na sama ni makabati maghihapon na sila sa aning kuan kay mutan-aw man na sila. Wala lang ilang unahon ni magyubit mutamay na ko na. Kay mao ra man na ilang makatunan. Wala lang silang unahon na unsa kay sikta anang tawana, unsa kay relihiyon anang tawana. Kay mao man na diri sa tagom naa sila programa mangutana. Maghatag sulat niya, mangutana niya isulat og unsa imong relihiyon, unsa imong sikta. Mao man na kalibutanon nga kalihukan. O mao po na, kita na sa ko, kani pareha na makita aning akong programa. Wa po na ilain nga, unsa kay sikta ni tawana, unsa kay relihiyon ani, mo man ni masulti. Unya makita man nila nga naay Kristohanon. Kini nag-angkon-angkon po ni Kristohanon. Kay nagtuon siya nga Kristohanon, tinuod na, kay mao man ay madungog na ko nga. Kanang mabasa nga iglesia ni Kristo, tinuod na day na. Unya na may mabasa nga iglesia sa Dios, tinuod po din na. Doon na may mabasa nga Kristohanon, tinuod po din na siya. Usa ni kini Kristohanon nga naa inyo makita. Ang katarungan, dili tungod kay mabasa tinuod na. Grabe ang pasipa. Mo na kanang giingon nga mga mapasipalaon nga pulong. Ang tinuod na kanang iglesia ni Kristo, tinuod na siya. Sa Roma man ang giskutan, katong mga iglesia ni Kristo nga naa sa Roma nga nagatuo nga nasangyaw ang ilang pagtuo. Kaya naanay magtutuo dito sa Roma. Pero ang ilang imbento, gikan sa Jerusalem, dala sa abot sa Roma, unya Roma, nilibot. Gusto nila gisulti. Kaya gikan sa Roma ang Babylonia, nilibot na tibuok kalibutan. Murag naigo ang ilang sulti, na husto, pero ang ilang pag-angkon lang, nga sila'y tinuod mo na siya. Diha lang ka nasayop. Mo na nasangyaw ang iyong pagtuo, dili man iyong nagsangyaw ang iyong pagtulunan. Mo nang ikinahanglan lang, yano lang kayo ang atong pangisipan gaan. Nga kinahanglan, hingpit yung kang pabos usay gisulti ang unang wali ni Kristo. Kanang unang wali ni Kristo, mo na'y usa ka angayan nga bantayan og tuhuan gina sa hingpit. Nga bulahan ang miila nga kabos sa mga butang nga espirituhanon. Kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Kana ang pinakaunang nga wali na ni Kristo. Nga mo ila gid ang tawo nga wala gid kay kahibaluan sa mga espirituhanon nga mga butang. Ug mo na sa unang Korinto sa 8:2 nga ang tawo nga naghunahuna nasayod sa pagkatinuod wala masayod sa angayan ni mahibaluan. Mao na nga dili mo sulod ang mensahe tungod kay nagnana may iyang ginahuna nga pagtuo. Sama sa akong mga maatubang nga tao, maghiskot mi parte aning kasulatan pati sa gimbuhaton kaning pagtuo sa Dios. Unya pagkahuman sulti mo yun. Salamat kay nadugangan ang akong kahibalo. Motong pagkadungog nako naa siya kahibalo. Idugang lang di ini nasulat sa iyang kahibalo. Sa to pa nagpasabot nga naa siya kahibalo nga wala diri. Pasalamat nga nabati daw nadugangan daw iyang kahibalo. Ang iyang kahibalo nga wala diri mo ni gidugang lang ni. Ingon ana ang mga tao kadtong nagsalig sa ilang kaugalingong hunahon. Mo ni kading nagsangyaw. Nilibot sa tibuok kalibutan mo ni gisulti ni Kristo. Nga mulawig kamo sa kadagatan o baktason ang kayutaan aron pagkabig og mga tao. Mo na kanang Babylonia nga gisgutan sa kasulatan. Unya kabilin-bilin. O mo na makita gid ang mga kabilin-bilin sa Cebu o kanang sa Manila nga makita nato kanang gitawag nilang Nazareno nga itom. O kanang Santo Niño sa Cebu, mo na ilang kabilin-bilin. Unya, mo na gisunod sa mga tao ron sa tibuok kalibutan. Mo na panahon na nga ikaw nakabati. Barog yun sa nasulat.
Kay gawas aning kasulatan wala nay lain pang libro mga bang mga gamit aron mo'y muhatod kanato sa kaluwasan. Mao nay timan-an nato may. Kay kung dili ta magpakabana aning dako kayong kahigayunan nga gihatag sa Dios kanato. Basig maabtan sa kamatayon kanang nay mga kanta nga naabtan hinoon sa kamatayon. Mao na nga gisulti sa kasulatan nga ang tao nga buhi do na pay paglaom. Sa kalibutanon nga pangisip, ang tao nga buhi pa do na pay paglaom, do na pa kunoy paglaom nga moasinso mao ni giabot sa ilang hunahon. Pero dili na ang mo'y tinuod sa mga espirituhanon nga butang. Ang tao nga buhi pa do na pay paglaom nga makakabot sa baghinulsol o masayod sa kamaturan. Mao na ang paglaom natong tanan sama kanimo nga nakabati. Kitang tanan nga magbuhi pa do na patay paglaom. Mao na nga mintras buhi pa magtinguha tani. Kay ang patay na wala na tay paglaom. Kay dalhon na to ang atong binuhatan sa atong kamatayon. O wala nay makatabang nimo. Kay ang kasulatan nagingon, katong tuan na sa lubnganan wala nay mapaabot nga tabang. Ngunit timan-an natong maayo. Dili na kana gihimo nga kanang pag-ampo ng patay, dili na mahimo. Sa mga patay kay kita gyud ang magbuhat sa atong kaluwasan. Kung tinuod pa na nga mahimo ng iampo patay, wala untay maimpierno. Wala impierno. Pero kanang makabiyo nga ilang gigamit, dili na nila basahon. Kanang nangamatay na tungod kay naay mga larawan sa Dios sa ilang sapot nga gitago. O mao nang nalipay ang katawhan kay gipadayag niya ang mga tinago. Unsa mga tinago? Ang tao nga magtinir ana mamatay gyud mao to nga matay sa gubat. Ang ilang basahon kana naman sa 44. Kay si Judas nagpaamot. Nya mo ba diay nagibuhat karon sa kuan? Nga naay mga halad nga sunog, dili man na mao. Mo nang ilang nahimo karon bisan sa minteryo katong mapamisa na espesyal na ordinary, ina na mo na siya. Timan-an na siya mo na siya ang naghari sa tibuok kalibutan. O dili na lang kukutob ako manghinaot nga ikaw sama kanimo, ikaw igsoon. Nga ikaw nakabati, mao na ni panahon na. Panahon na nga mulihok ta sa ato ang kaugalingong kaluwasan. Hinumduman na to, mintras buhi pa doon na patay panahon. Kung ako mahinaot nga kini mga mensahe nga akong ipangbasa, ipatig ni sa Dios sa tagsa-tagsa na to kakasing-kasing o gunahuna. Kaya nikakita na to ni mauna ang giskutan sa kasulatan nga gikabilin-bilin atong mga tao nga nilibot sa tibuok kalibutan. Mauna na mo pahinumdum nimo kamatuoran nga walay tinaguan nga dili, walay tinakuban nga dili maabrihan ug walay sikreto nga dili mabutyan. Mao ning sikreto nga wala may kahibalo ani sa una. Kay kining kasulatan dili ni ipabasa atong mga tawhana. Kay ug mabasa kuno ani mabuang kuno matud nila. Mao man gani na sa una panahon batan-on pa ko nga duna na gani mo sulti nga kana nakabasa sa kasulatan niya mo sulti nga mo unay nasulat sa kasulatan. Di ko malimot na ingnon din sa mga tao. Naunsa man ka nabuang na ka ni mensahe naman ka ni nagwali naman ka. Mauna siya ang ako nakita. Kadto sila mo'y nagpasiugdaan ng mga sultihan. Kaya dili sila gustong mabutyag ang ilang mga pagtulunan. Mauna ang tinuod. O ako manghinaot nga maghari ang Dios kanatong tanan nga nagatuo o nagadawat sa mensahe. Ug magsangkap unta sa tanatong gikinahanglan ug maghatag unta kanunay ug maayong panlawas. Sama sa gihapon. Buot ka ba nga mabulahan? Ang kasulatan mo'y magagiya kanatong tanan ug magatudlo alang sa ato ang kabulahanan. Ug dili lang kukutob ginihigala Florentino sa tira nga niya sa tagom. Manamilit kanyang tanan og may gabi og sa sunod na pod makita na sa kunyo. Kay mag
Sugod ko sa akong program alas 7 man sa gabi. Hantod sa alas 8.